Sob-sob na ang preparasyon sa Mandaue City Hall sa nagsingabot nga Semana Santa. Usa kini sa gitutukan sa ang estado sa kamerkaduhan na ang plano pagbukas og mga satellite markets aron dili magdasok ang mga tao sa merkado publiko sa Semana Santa. Ang live report ipanangat ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, kini mga satellite o mga mobile markets ang nahunahunaan sa Mandaue City Hall. Patok ni ining pagdagsaon niya sa mga tao sa kamerkaduhan atol sa Semana Santa. Sa petsa 28 pa magsugod ang Semana Santa apan karon pa lang daghan na gi-display nga mga ingredients sa pinangitang binignit. Naanda ng himalitan kaayo kini labi na kun mag-Biyernes Santo nga kabahin na sa tradisyon sa mga Pinoy. Sa pagkakaroon anaa sa ground floor sa public market ang namaligya og mangud kuray ug lubi nga usa sa main ingredients sa binignit. Plano sa Market Authority sa Semana Santa pabalhinon silang tanan sa second floor kay kini ang sagad linyahan sa mga tao ug mataud-tauran gyud kay magkinaguray pa og lubi. Butang nga gikalipay sab sa mga manindahay sa second floor aron mudaghan ang mga tao nga mudagsa sa ilang dapit. Ang mga tao gusto magbinignit sa kamustasa kay di atanan. Aron sa intahon mihalinan. Ayaw lang mas daplin-daplin kay init. Vital gid nga ingredient na is ang lubi magud. Unya mo gid na siya maka-take og kuan time unya mo nay makataas sa linya. Itungod na ang magpudkud pa dugay kay maghuwat. Sa miaging tuig nagdasok sab ang mga mamalitay sa Mandaue Public Market atol sa Semana Santa ug kini ang gipaningkamutan nga ilang makontrolar karon. Mudugang sila og personnel aron magbantay. Wa gid mi kapakandam whereas karon nakaandam man kita no, nakaplano na kita. In fact, last Friday pa ta nagplano ani. And then ang linya na mo sir, perting taasa na gid ani na tuyok-tuyok na din sa taas pero daghan na gid tao. Plano karon sa City Hall nga mubukas og hingusgan ang mga satellite market sa kabarangayan aron kalikayan nga magdasok ang mga tao sa merkado publiko. Labi na sa mga ingredients mismo sa binignit ug ubang himalitan niining panahona. Nga naay mga mamaligya ay og mga subak sa binignit nga mobile ngadto sa mga barangay kay aron ma-disperse ang mga tao dili bitaw usara ka lugar ang ilang hanuukan nya manguli na sila ha mag-spread na noon sa virus. Gisugdan na bab sa mayor ang pagpakigtigom silang lain nga mga labaw sa mga departamento aron kapangandaman ang ilang mga game plan ning umaabot nga Semana Santa ug unsaon nga kalikayan nga masubli pa mga panghitabo sama ni atong miaging tuig. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.